para nimo. Kanang imong anak, si Dong Ramil may amahan ni ana. Natural, angay ka lang nga makikpisog. Unya, unsa man, at tumangkunog ka sa servants quarter. Ipuso na lang natong imong mga piste. Sige, ana. Okay. Oo. Okay, Chef. Salamat ha. Okay. Thank you so much. More power. Okay. Hi, sir, Mr. Mutiklar, good morning, sir. Good morning, sir. Morning, sir. Please have a seat. Thank you, sir. Yo. Kumusta naman yung lakaw? Mato ninyo nga inyong gipadayon ang nasugdan inyong pamaagi. Sa alas ka mambaling mi, sir. Wapam ko na muna masuhid ang dapita. Gahapon. Diin gani mo ato? O sa tuluga? Barilos, mister. Wagid makailan ni Kwan. Josepina del Pino. Mao ba? Pero, wag ko kawat ni paglaom. Naibaw mo ko ba nga maabot sa gihapon ang adlaw nga makit-an siya. Dili ko mahunong hangtod nga makit-an siya. Naningkaw mo biya mi, sir. Pero isod-isod gini mong gisugo na mo. Pero ay lang kablaka kay amo naman hingi papablis sa mantalaan, sa radyo, sa telebisyon. Amo na hingi pakuan, sir. Ay lang kablaka. Basta ay lang mo paghunong ha. Ang akong pagbati nagtugaan nga buhi si Josephine. Kinsa mo gid ang babayhana, sir? Ay lang lain na pagsabot, sir. Igo labi ng utana, sir. Okay lang na. Okay lang. Well, sugin lang tamo. Kaniadto, sa mga batanon pa kami, nakasa ko niya. Nagkarelasyon mi. Hangtod nga, nagsabak siya. Mura mga itong fling-fling itong amo kanina ito ba? Muna, fling-fling lang ito. Sinugdanan. US Navy ang magod ko. O midunggo may sa Pier 1. Unya, nahimamat ako si Josephine sa kabarit. Huwag ko malimot. Slap si Maxi. Yes, moron. Slap si Maxi ang ngaan sa kabarit. O usa si Josephine nga nagtrabaho dito. Dihang nauli namin sa US. Wa namin kontak si Josephine. Naputol ang among komunikasyon. Wa pa ba mauso ang cellphone itong panahon na? Minyo masad ko. O bisa na dutla na ko ni Josephine. Gituluan ko ang akong kaugalingon sa pagkikalimot kaniya. Pero namatay ang akong asawa niyadtong tuig 1992. Namatay siya nga wa gimi makabaton og anak. Gikan ni adto naghandom sad ko ni Josephine. Pero lisod gid kaayo ang pagkontak niya. Hangtod nga ni-retire ko. Nagdawat na lang kong pensyon ako. Og nakahuna-huna ko
nga anhi lang ko magpakamatay sa tong nasod. Mao nga, pipauli ko, ni ako rin din uban sa paglaom. May kahibalag na ko si Josephine ug ang among anak. Kulot kulong sa dagi mo love life, sir. Pero ay lang kabala ka. Mutabang mis panyero nimo nga makitaan nila mo siya. Di mi muhunong hantod nga makitaan nila mo siya. Salamat. Dako kayo akong pagsalig ninyo. Kadiyo. Ako ni Gandam. Inyong pocket money. Salamat ya, sir. Sige, sir. Bila mi magdugay, sir. Sige, good luck ha. Good luck, sir. Sir, Good luck. Day. Mautaw ni ang servants quarter day. Mao ni kwarto na mga babae. Ang mga laki sila si Minggoy o katong driver. Tuwa sila sa higas nga kwarto. Makaagwanta baka kami ni day nun eh. Ang atong kama, wala ba yung hapin? Okay na kaayo ni nako nang. Say na. Gisugda na ba ako ni mong tahod o yayaw niya karon nang napod. Dahil dito ka lang unta sa taas. Sa guest room ba? Kato bang giokupar ni Pauline? Okay na lagi ko din hinan. Wa naman tingali ko katungod nga magyaya pa nimo. Gikuhaan naman ko nilag katungod. Isip asawa ni Ramil. Dahil ayaw pagsulti, ana. Di man tingali na mahimong kuhaon gikan nimo ang katungod. O gawas lang siguro kung ipaagi og legal ang inyong panagbuwag. Ipaagi sa annulment. Kung ipaano ni Ramil ang among kasal. Total, sa huwis naman ni Kasla. Bahala siya. Uy, di man na madali-dali, day. Dili man na mahimong annulment baya kung dili mo pirma ang usag-usa. Ayaw magpirma. Sige, day. Ipaimutan ng imong mga sinina sa closet kay di man sa dina kung atong kasi nagwakat lang kaya din maura ni sulugoon nga wa makalimpyo sa kaugalingon niyang kwarto. Sige na ako na lang ami day. Kanang imong mga butang isuod na lang na sa closet. Tabangan ti karon ina kuman ay. Pasensya na dayan. Unsa pang taman ni pagkabisi na lang gyud ha kay buhat ni siyaya nimo isig. Uy day. Yaya na lang day. Uy, nagyaya na ba yung kanang ko? Nagmandang na sa yaya na lang. Poor Leia. How pathetic. Ikaw sad ba? Nausa masad ka, oy, wa mo ko ni mo uban ni sa akong drama. Sa pag-frame up na ko, ayaw ko takot pamasahin! Ayaw ko sa pagsagpaan mo na ako ko din! Kaya na ako ako! Ha? Wow, alay! Layas na rin kung di ako sa ilang parang pinagkakaway sa sao! Hoy! Ayaw na, tapos baka pasakit ang puli na! Tana, Bebs. Kabani ko sa kwarto, makuha tas kumasin na. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan unta usara kini kay usara ang atong kalibutan apan ug nga numang
sa kahitasan. Nay, hain ka man, nga nahanaw ka ning kiliran. Paghando mo, maoy giantos ko